sa makausama yung buntag. I have found a friend in Nato Jesus, mga He's kaigsunan. everything to me. Sag ka naglain nga dapit. Nagapasalamat usab kita nining orasa nga makahatag na usab kitag mga pagtulunan nagikan sa balaan nga kasulatan. Salamat no sa Dios nining orasa nga usa ka matahom nga kabuntagon nga gihatag kanatong tanan alang sa pagpasidungog diya sa Ginoo o nagahinaot kita og nagaampo ta sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagatigom karon. Nagaampo ako nga magmalamposon usab kini sa pagdinasigay sa mga igsuon no diha sa iglesia nga gitukod sa aton Ginoong Jesucristo. Kung ika'y natatakot, kung ika'y nag-aalinlangan, huwag kang mag-alala at siya na ang bahala. So dunay nisulod. Okay, so sa tanan nato nga mga igsuon sa pagtuo, happy Sunday no sa atong tanan o nagapangumusta kita sa tanan nga mga membro sa iglesia sa tibuok kalibutan. Mao kini ang pagwali ni Brother Kim dili sa Facebook Live every Sunday of the week, every Sunday first week of the week. O ang oras namo din sa Japan karon is 10:51 ug sa Pilipinas is nasa mga 9:51 ug mao kining kasagaran nga time no nga ang mga kaigsuonan makahimo sa pag simba no. Okay, so sa nini nga kabuntagon mga kaigsuonan sa walay paglangan magaysgot na usab kita sa pulong sa Dios gikan sa balaan nga kasulatan mahitungod sa the origin of the Church of Christ no or ang sinugdanan sa iglesia ni Kristo. No tungod kay sa atong panahon karon daghan og mga denominasyon ug ni kuyanap og mga lahi-lahi nga pagtulunan nga ni kuyanap
sa niining kalibutan. Recording in progress. Ug ang kadaghanan mga kaigsuonan wala sila masayod kung asa nagsugod no ang ilahang nga mga pagtulunan. Ug kini nga pagtuon mga kaigsuonan masabtan nato kung asa gyud nagsugod original nga sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo Hesukristo. Ug sa dili pa kita magasugod sa pagtuki sa Biblia mga kaigsuonan kung asa nagsugod ang iglesia nga gitukod ni Kristo, madto kita sa pag-ampo para gihan kita sa Ginoo gikan sa atong pagsugod ug bisan pa man hangtod sa pagtapos ug matagan kitag kaalam nga gikan diha sa Ginoo. Mag-aampo kita. Dalaygon ug labing makagagahom sa mamahan. Tagya sa mong kinabuhi ug labaw sa tanan, tagya sa mga butang nga naa dinhi sa kalibutan. Nagapasalamat usab ako nining oras sa Ginoo sa oportunidad nga imong gihatag kanako nga makahimo na usab ako sa pagbatbat sa imong pulong pinagi sa Facebook Live sa akong account. O usab Ginoo, nagaampo ako nga ikaw maghatag kanako langit nun nga kaalam para nga mapasabot nako ang mga mensahe nga gikan gayud sa balaan nga kasulatan Ginoo. Nagaampo ako Ginoo sa mga magapaminaw niini ug sa mga replay niini nga video Ginoo kung maghatag kanila usab og kaning interes sa pagpaminaw niining kamatuoran Ginoo nga imuhang gitudlo sa balaan nga kasulatan. Nagaampo ako Ginoo sa tanan namo nga mga kaigsunan karon nga nagatigom hinawat nga successful kini Ginoo uban sa imong panabang ug grasya Ginoo ug mabungahon kini sa pagdinasigay sa matag usa kanamo. Pasaylo kaming tanan sa mong kalapasan nga nabuhat ug kaning tanan mong ginampo ginapasalamatan sa ngalan ni Hesus. Amen. Okay. So nining nga kabuntagon mga kaigsunan tukyo nato ang topiko nga makita nato sa atong screen, the origin of the Church of Christ or ang sinugdanan sa iglesia ni Kristo. Apan sa dili pa nato kini tukyon mga kaigsuonan ang mahitungod sa original nga sinugdanan sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Una kita mga kaigsuonan mahitungod sa denomination. Kani mga denomination mga kaigsuonan tanaw sab nato tungod kay mao kini ang karibal no sa atong Ginoong Kristo nga mga pundok nga gitukod og tao. Ug ang denomination mga kaigsuonan, ang but pasabot niining denomination usa kini ka relihiyon. Religious nga mga pundok nga dunay mga lagkalain-lain nga mga practice, dunay mga lain-lain nga teaching dira sa mga lokal nga kongregasyon. No dunay lain-lain pagtuo, lain-lain nga mga practices. No example sa Christianity. No, gitawag usab ka nag denomination tungod kay daghan kayo kana og mga pagtulunan o practices. So mo na siya gitawag nga denomination. Apan timan na nato mga kaigsunan ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo dili kini denomination. Nga naman tungod kay ang original nga teaching niini or mga pagtulunan diha sa sulod sa iglesia tungod kay gikan kini kang Kristo. Ug dili kini matawag nga denomination. Nasama panalitan niya sa Roman Catholic Church, Baptist Church, and Methodist Church kana gitawag kanag mga denomination tungod kay dunay nagkalain nga mga practices pagtuo no diha sulod sa ilaha nga mga kaiglesiyahan. Ug ang denomination usab mga kaigsoon ang gitawag usab kinig money currency. No? Ug magpakambyo ka sulod sa bangko mga kaigsuonan kana mga sinsilyo, gitawag ka na siya denominasyon. No, like for example, 1 piso, 5 Gs, 15, so kana siya gitawag siya sinsilyo or denominasyon. Ug mo na karon mga kaigsuonan nga mga relihiyon nga gitukod og tao, gitawag kinig sinsilyo or gitawag usab kinig mga denominasyon tungod sa kadaghan nila nga naglungtad niining kalibutana. So ang pangutana, are they all from God? Sugikan ba daw sila sa Ginoo ang mga denomination? No? Asa sila ha ang gikan sa Dios? Any from God? Asa sila ha ang gikan sa Ginoo? No? Kung kaning denomination mga kaigsuonan mao kini naa sila ha ang kamatuoran? Ang pangutana, gikan ba kini tanan sa Ginoo?
ug asa sa Dios or asa sa ilaha ang gikan sa Ginoo. So mo na ang dako nga pangutana mga kaigsunan, asa sa mga libo-libo, asa sa mga libo-libo nga mga denomination nining kalibutana nga ang ilang pagtulunan gikan sa Ginoo ug ang ilahang practice gikan sa Ginoo, asa sila hatanan. Mo ni pangutana mga kaigsunan. Ug sa ikaduha, asa sila gikan? Where did they come from? Asa sila gikan? No? Asa sila gikan? Ug makita nato karon mga kaigsunan nga dunay dako nga kalahian gikan sa denomination o sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo tungod kay no dungay dako nga kalahian gikan sa sinugdanan, matuki gyud nato gikan sa Biblia kung asa gyud nagsugod kining iglesia sa nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. No, ug sa ikatulo, which one is right? No, asa sila ang tinuod? No, kung magsulti ta 300,000 ka mga denominasyon. So tanan ba sila tinuod? O dunay usa lang nga tinuod gikan sa ilaha? So ang tubag niini mga kaigsunan gikan sa balaan nga kasulatan. Una, makita nato diha sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 nga gituga sa Dios ang tibuok kasulatan ug duna kini purpose nga gihatag kini sa Ginoo mo ang pagpanudlo, pagpagtambag alang sa ang tao sa Dios, katawhan sa Dios magmatuto, mamahingpit or masinangkapan at tubangan sa Ginoo. Ug tungod niya na mga kaigsunan dunay punto diha nga gisulti diha sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 nga ang Bible gituga sa Dios ug dunay kapustanan alang sa pagpanudlo. So sa atong nga pagtudlo mga kaigsunan, Bible or kaning Biblia ang atong gamiton para nga kita makabalo mahitungod niining kung asa nagsugod ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo ug masabtan nato kung unsa kining kaning denomination gikan magyud sa balaan nga kasulatan, di ba? No mo na atong tukion ang Biblia. No, in 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17, pinaagi sa pagtudlo nato sa kamatuoran nga mao ang Biblia, scripture, balaan nga kasulatan, matubag nato nga kung ang denomination ba gikan ba kini sa Ginoo, gikan ba kini sa Dios, o matukisab nato kung asa sila nagsugod. Doon na ba sila history sa Biblia o masabtan usab nato kung asa ang kamatuoran nga gisulti sa Biblia sa pagtuon nato niini. No, in 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 makita nato diha mga kaigsuunan. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. 16 to 17 ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios, gihatag sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagtudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpamanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang mayong buluhaton. So mo na ang rason mga kaigsuunan nga gituga sa Dios ang Bible sa unsa daw para sa pagtudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagtulid, pagpadlong sa mga mali nga mga practices, belief, doktrina, unsa pa, pagpanulid no sa mga membro sa iglesia sa unsang rason para nga ang tao mamahingpit masinangkapan alang sa tanang mayong buluhaton. Ug kuha tong punto mga kaigsuunan, usa nga rason, bugat nga rason nga gituga sa Ginoo ang Bible para itudlo ang kamatuoran. Tungod sa pagtudlo nato sa kamatuoran, masabtan nato nga kung ang denomination ba gikan ba kini sa Ginoo or kung doon na ba'y gikan sa Ginoo sila ha. Kung masabtan usab nato nga kung doon na ba sila history sa balaan nga kasulatan kung asa sila nagsugod. No? So mo na siya mga kaigsuunan. Ug makita usab nato diri in 1 Peter chapter 4 verse 11, isulti usab diha ni Apostol Pedro nga unsa gisulti diha mga kaigsuunan in 1 Peter chapter 4 verse 11. 1 Peter chapter 4 verse 11 makita usab nato diha mga kaigsuunan 4 verse 11. Ang tao magasulti kinahanglan magasulti siya ingon nga sinultihan sa pulong sa Dios. Ang gisultihan ini mga kaigsuunan, mga membro sa iglesia
nga kinahanglan daw magasulti ta, magawali ta kung unsa ang pinulungan sa Ginoo. But pasabot kung unsa ang gisulti sa Ginoo. Di ta pwede nga magsulti kung ang Biblia wala mo sulti. Kung ang Bible naghilom, kinahanglan usab kitang maghilom. So mo na siya ang gisulti sa Biblia. Magsulti kita sa unsa daw? Kinahanglan magasulti siya ingon nga sinultihan sa pulong sa Ginoo. Ang tao magalagad kinahanglan magalagad siya ingon nga may gahom nga gihatag sa Dios aron nga ang tanang butang sa Dios pagaymayaon pinaagi kang Hesukristo kan kinsa ang himaya ug panggahom hangtod sa kahangturan. Ug tungod niya na mga kaigsunan sa atong pagtudlo sa pinulungan nga gikan sa Ginoo, makabalo kita kung unsa ang kamatuoran nga gisulti sa Bible. Ug tungod niya na mga kaigsunan ang resulta sa atong pagtudlo sa pinulungan gikan sa Ginoo, masabtan nato pinaagi sa Biblia in Matthew chapter 16 verse 18 nga dunay usa lamang ka iglesia nga gitukod ang atong Ginoong Hesukristo. Ug kana nga iglesia mga kaigsuonan, no, usa lamang kana. Matthew chapter 16 verse 18. Ug ikaw ug ako, ikaw mo si Pedro, ug si ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Wala magsulti ang atong Ginoong Hesukristo diha mga kaigsuonan nga magtukod ako mga iglesia. Kundi nagsulti siya pagatukuron ko, but pasabot usa lang kining iglesia ug mo kining Church of Christ nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So masabtan nato ang tubag sa maong pangutana mga kaigsuonan nga ang denomination dili kinigikan sa Ginoo, walay maskin usa sila nga gikan sa Ginoo, ug ang sinugdanan nila mga kaigsuonan di nato makita sa Bible. Ug walay kamatuoran sila ha tungod kay ang Bible nagsulti nga doon na lamay gitukod si Kristo nga iglesia niya na usa lamang kini ug mao kining Church of Christ. Ug makita sab nato diya sumala pa ni Apostol Pablo in Ephesians chapter 4 verse 4 nga dunay usa ka lawas. Ug kining usa ka lawas mao kining lawas ni Kristo nga mao ang iglesia. Therefore masabtan nato nga kining usa ka lawas nga gisulti ni Apostol Pablo nga mao ang lawas ni Kristo o kining lawas ni Kristo mga kaigsunan mao kini ang church or iglesia nga gitukod sa atong Ginoo Hesukristo. But pasabot dunay usa lamang ka iglesia nga gitukod ang atong Ginoong Hesukristo. So why the origin of the Church of Christ is important? Usa ka pangutana mga kaigsunan nga nganong ang sinugdanan sa iglesia importante kini. Ganong importante man. Tungod kay para makabalutas kamaturan. Unang-unang nga ato kining giisgutan mga kaigsunan para nga katong wala pa makabalos kamaturan, makabalos sila nga dunay Church of Christ nga gitukod ang atong Ginoong Hesukristo ug masabtan nila nga dunay kinisinugdanan gikan sa Biblia. Natungod kay wasin niya mga kaigsunan nga atong gipasakupan nga mga pundok karon, walay history kini sa Bible, walay istorya, walay history kini sa Bible, ug tungod niya na kini dili kini i-honor sa Ginoo. Mo na importante nga masabtan nato or makabalo kita kung unsa ang original nga sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Importante kini. Una mga kaigsuonan, para nga dunay mga peligro sa pag-uyon-uyon, danger of compromise. Danger o peligro sa pag-uyon-uyon, peligro sa mga pagtulunan nga iya sa mga tao karon. Sumuna usa ka rason mga kaigsuonan nga importante ang original na sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay kun wala kita kabalo kung asa nagsugod or asa ang sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, base niya nga madaldal kita sa mga paguyon-uyon, pagtulunan ni ining kalibutan na. So dili po na siya bag-o mga kaigsuonan tungod in Galatians chapter 1 verse 6 to 10. Makita nato diha nga panahon pa sa pagwali nila Apostol Pablo, doon na mga tao nga nagadala sila lahi nga maayong balita. In Galatia kapitulo 1 6 ngadto sa 10, makita nato diha mga kaigsuonan sa una pa nga panahon doon na mga tao. Dili na siya bago mga kaigsuonan nga
nga dunay mga tao nga magtudlo ug lahi nga maayong balita. No? Kita nga mga membro sa iglesia kabalo naman ta kung unsa ang matuod nga maayong balita sa atong Ginoong Kristo. Pero maabot gyud ang panahon nga dunay magawali kanato ug lahi nga maayong balita but pasabot kanang lahi siya nga maayong balita ug kini mga kaigsuonan delikado kini nga atong uyon-uyonan. No, in Galatians chapters 1 verse 6 to 10 makita nato diha mga kaigsuonan. Mao kini panahon nga si Apostol Pablo gikan siya sa Corinto ug nakadungog siya may tungod sa problema sa Galacia. No, dunay dako. Dunay danger silang pagtuo dito sa iglesia sa Galacia tungod kay nadunggan niya nga ang mga tao dito nagkabahin-bahin ug ang rason mga kaigsuonan dunay nagwali sa mga tao dito sa membro sa Galacia nga lahi nga maayong balita, lahi nga mga pagtulunan. But pasabot ilahang gilubag ang kamatuoran. Nagdala sila lahi nga ebanghelyo didto ug mo na nga katong mga membro sa iglesia sa Galacia nabahin-bahin sila tungod kay ang uban lahi ang ilang nadunggan nga kamatuoran ug nasagulan kinig lahi nga maayong balita. No sumala pa dinhi, naibulong ako so nakadungog siya. Mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo ug mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. So mo nang problema dito sa Galacia. Sumala pa ni Apostol Pablo, naibulong ko natingala ko, nakadungog ko nga nitalikod mo no diha sa nagtawag kaninyo sa maayong balita ni Kristo, sa grasya ni Kristo. O kung sa daw diri, mimbalitok, nibalhin kamo sa asa daw, sa lahi nga maayong balita. So mo na delikado mga kaigsuonan nga nanatas kamaturan, sama nini sa Galacia, nga mobalhin pagyutag lahi nga maayong balita, lahi nga pagtulunan. In verse 7, dili nga dunay laing maayong balita, kundi dili nga dunay managpagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita may tungod kang Kristo. So dili lang day lahi nga maayong balita, kundi dili dunaw sa dito sa Galacia nga magatuis. No ilang gituis nila ang unsa daw? Ang kamatuoran, gituis nila ang ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo ug nagapagubot sa ilaha. No, tungod niya na nakapagubot sa ilaha. No sumala pa dinhi. Nagapagubot sila ha. Apan bisan pa kun kami o usa ka manulunda gagikan sa langit magawali kaninyo mayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. So muna sulti ni Apostol Pablo, bisan pa kami or anghel gikan sa langit nga munawag diri sa kalibutan ug magwali kaninyo og lahi nga maayong balita supak sa inyong nadunggan unsa gisulti ni Apostol Pablo ipatunglo siya. No? Ipatunglo daw siya. Kung doon na may mga anghel gikan sa langit, miskin gani anghel gisulti ni Apostol Pablo nga magwali og lahi nga maayong balita supak sa inyong nadunggan. No? Supak sa original nga maayong balita nga inyong nadunggan. Sa isulti ni Apostol Pablo, ipatunglo daw siya. Verse 9, sumala sa amo nang gikaingon kaninyo, usbon ko karon. Ang pag-ingon nga kung adunay magawali kaninyo maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. So balik-balik ni Apostol Pablo. In verse 10, mao ba kini karon ang akong pagdani og mga tao o sa Dios ba? O pagpahimuot bag mga tao? Kung nagpahimot, paghihapon akong mga tao, dili unta ako karon ulipon ni Kristo. Sumala pa ni Apostol Pablo nga, kung siya daw mga kaigsuonan, nagpahimot pa daw siya nagkabig ba daw siya sa mga tao? No? Nagdani ba daw siya, sumala pa din mao ba kini karon ang akong pagdani og mga tao? O sa Dios ba? So sa iha daw pagdani, pagkabig daw sa mga tao? No? Pagpahimot ba daw kini sa tao? O sa Diyos, kung nagpahimot pa daw siya sa mga tao, mga kaigsuonan, sa gisulti diri, dili unta siya nahimong ulipon ni Kristo. So importante nga makabalot ta sa original nga sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, nga naman basig delikado ang pag-uyon-uyon sa mga sayop nga pagtulunan. Ug ikaduha mga kaigsuonan, distinctive gospel preaching is essential for salvation. So ang talagsaon, pagsangyaw sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo, importante kini alang sa kaluwasan sa tao. Importante kayo kini. In Romans chapter 1 verse 16 to 17, 2 Timothy chapter 4 verse
verse 2 to 4. Makita nato din Romans chapter 1 verse 6 to 17. Importante kayo ang pagwali sa pulong sa Ginoo tungod kay makabaton kini og unsa kaluwasan no sa mga katawhan. Sumala pa dinhi ni Apostol Pablo kay wala ko igakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa Hudyo una sa tanan ug sa mga Kristiyanon usab. Sumala pa ni Apostol Pablo nga dili niya ikahulaw ang maayong balita, ang pagwali sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo kay nganuman modo kini ang power gahom kini sa kaluwasan sa matag usa ka mga tawo na nga nagatuo ug tungod niya na no bisan pa man sa mga Hudyo ug sa mga Hintil. In verse 17 kay diha sa maayong balita ginadayag ang pagkamatarong sa Dios. So pinaagi daw sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo, gipakita, gitudlo, gipadayag diha sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo nga unsa daw ang pagkamatarong nga iya sa Ginoo nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Sumala sa nisulat nga nagaingon mabuhi ang mamatarong pinaagi sa pagtuo. So ang tao daw mga kaigsunan mamatarong siya pinaagi sa pagtuo. Sa iyang tuuhan ang ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo ug pinaagi sa iyang pagtuo makabaton siya og kaluwasan. So importante kayo kini. No ang pagwali sa kamatuoran, pagwali sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo ay tungod niini mga kaigsuonan no tungod niini makabaton ang usa ka tawo og kaluwasan. No, sumala pa po dira mga kaigsuonan in 2 Timothy chapter 4 verse 2 to 4 mga igsuon. No, diha sa sulat ni Timoteo. No, makita nato diha in 2 Timothy. Kaduhang Timoteo kapitulo 2. No, sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2. So makita sab nato diha mga kaigsuonan in 2 Timothy chapter 4 verse 2 to 4, makita nato diha mga kaigsuonan, iwali ang pulong may kahigayonan ka wala, madasigon kay nini, himo ang pagpamadlong, pagsaway, ug pagpanambag diha sa tumang pagkamaulibon sa pagpanudlo. So iwali daw ang pulong sa Ginoo kung doon natay, unsa daw, doon natay higayon or wala. No? Himuon daw, ang unsa daw, ang pagsaway, pagbadlong, pagpanambag diha sa tumang pagkamailubon sa pagtudlo. And verse 3, kay nagasingabot ang panahon nga ang tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan. Lumawot gyud ang panahon nga ang tao no kanang dili na sila maminaw daw, magadumili daw sila sa pagpaminaw sa matarong nga pagtulunan. Hinuno aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingong mga pangibog. Makita nato diri. Sila magapaalairong ug mga magtutudlo nga magahapuhap kanila sa ilang mga katul nga dalunggan ug ang ilang mga dalunggan ilang ilingaw gikan sa kamaturan ug ipaabong ngadto sa Timotimo nga sugilanon. Sumala delikado mga kaigsuonan. Mabot gyud ang panahon sumala sa Biblia nga ang mga tao nga naanas kamaturan bulig no kanang dili na sila maminaw sa kamaturan ug iligyo. Sumala pa diri ilingiw. Di na sila ilingaw nila ang ilang mga dalunggan ug mas maminaw pa sila sa mga Timotimo ug mga Timotimo nga mga sugilanon. Kanang sulti-sulti nga mga sugilanon, mas i-priority pa sa mga tao nga mao na ang ilahang paminawon. No, so dili maayo mga kaigsuonan. So kinahanglan nga makabalota sa orihinal sinugdanan nga kung unsa ang sinugdanan nga kung unsa ang gitukod sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo tungod kay importante kaayo kini no tungod kay no pinagi ni mga kaigsuonan diha ta makabalo sa kamatuoran no so knowing origin helps to identify and maintain. So ang pagkahibalo sa gigikanan makatabang sa pag-ila ug pagmintinar no so ang pagkabalo do nato ang paghibalo do nato sa kamatuoran mga kaigsuonan sumala pa diri makabalo daw kita sa pag-ila o pag-maintain no niini mag-maintain sa kaning kamatuoran nga kun unsa gyud ang gisulti sa balaan nga kasulatan.
So sa origin, sinugdanan sa church, sinugdanan sa iglesia mga kaigsunan, makita nato diri nga nagsugod kini og nag-exist, begin to come into existence. No, gikan nagsugod kini ug naabot ang panahon kini siya nag-exist. No, ni tungha kini, ni tungha. No, so how do we determine the origin of the Church of Christ? Unsa na to pagpino? Unsa na to pagtan-aw, pag-determine no sa sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa na to pagtino? Unsa na to pag-determine? Unsa na to pagkahibalo? Unsa na to pagtan-aw? No? Mga kaigsunan, unsa na to pagtan-aw sa sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? No, unsa na to pagtan-aw? Siyempre mo balik sa Bible para mapino nato, matino nato ug matanaw nato, ma-determine nato ang sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug unsa daw, what is the Church of Christ? Unsa kini iglesia nga gitukod ni Kristo? Sumo ni ang atong pagatubagon dini nga kabuntagon mga kaigsuonan para nga makasayod kita ug makabalo kita nga duna di ay gitukod ang atong Ginoong Hesukristo nga iyaha nga iglesia. Sumala pa din ni mga kaigsuonan sa pangutana diri sa presentation nga makita nato sa atong screen. When did the church begin? So kano sa nagsugod ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo? No kano sa daw kini nagsugod? Sa dili pa nato kini tubagon sa atong chart mga kaigsuonan, makita nato diri nga God's eternal purpose. So ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan, no? Walay tuyo kining walay tuyo kining katapusan nga purpose sa atong Ginoong Hesukristo. No, so God's eternal purpose, walay katapusang tuyo sa Ginoo kining iglesia nga iyaha nga gitukod. No, sumala pa diri in Ephesians chapter 3 verse 10 to 11. So dili lang ni siya kanang temporaryo lang, no, nga iglesia, kundi walay katapusan kining purpose mga kaigsuonan, o purpose nga gitukod kini nga iglesia. No, so dili lang kay dunay limitasyon, kundi hangtod nga maglungtad kini nga iglesia, no, nga giplano sa Dios nga mao nga atong Ginoo Hesukristo. So Ephesians chapter 3 verse 10 to 11 makita nato diri mga kaigsuonan aron nga pinaagi sa iglesia, church. No, sumala pa diri pinaagi daw sa iglesia ang nagkaraiyang kinaadman sa Dios ikapahibalo ngadto sa mga pamunuan ug mga kagamhanan diha sa langit nung dapit. No, sumala daw pinaagi sa iglesia. So walay lain nga gigamit ang Ginoo mga kaigsuonan nga pundok or sekta o relihiyon nga gigamit sa Ginoo, walay lain nga gigamit ang Ginoo nga pundok, sekta o relihiyon para itudlo ang nagkaraiyang kinaadman but pasabot katong mga tinago sa Ginoo. No, iyaha lang ning gihatag exclusive kini diha sa iglesia, no, nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo sa unsang rason ug kini giatagan kini og katungdanan para itudlo daw ang unsa daw ang mga kinaadman sa Dios tinago sa Ginoo katong mga sa gitawag sa Biblia mga kaigsuonan mga mystery, mga tinaguan sa atong Ginoong Hesukristo, mga wisdom, kaalam nga gikan sa Ginoo. Diha nato makita, diha nato mahibal-an sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. So wala sa daghan nga mga denominasyon, wala sa iglesia nga gitukod og tao, kundi diha lang sa iglesia madunggan nato ang kamatuoran, mahibal-an nato ang wisdom, kaalam nga gikan sa Ginoo. Ug tungod niini mga kaigsuonan, ang iglesia lang ang gitaasan, gihatagan og katungod para iwali kini sa mga pamunuan o kagamhanan diya sa langit nung dapit. So tanan nga mga tao, no, sa kagamhanan, sa panggoberno, sa mga katawan sa tibuok kalibutan, no, kagamhanan, mga punuan, mga leader, no, kinahanglan nga makabalo sila mga kaigsuonan niini, no, nga ang giyatasan mo ang iglesia lamang para itudlo ang kamatuoran. No, in verse 10
11 mga kaigsunan, sumala pa diri. Sumala sa walay katapusang tuyo nga iyang natuman diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So walay katapusang tuyo. So plano di kini sa Ginoo. O kini nga plano mga kaigsunan, walay katapusan kini nga tuyo. No? Nga natuman daw pinaagi diya sa atong Ginoong Hesukristo. So gituman daw kini nga purpose gituman daw kini nga walay katapusang tuyo mga kaigsunan diha pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. O makita usab nato sa Biblia mga kaigsunan, from the creation gikan pa sa sinugdanan giplano na ni daan sa Ginoo no nga magtukod siya og iglesia. Natungod sa giplano na ni siya daan. Mabot kini nga tukuron ng iglesia ug kini mao ang sumala pa diri walay katapusang tuyo sa Dios no para nga ang tanan makabaton og kaluwasan ug natuman kini pinaagi diha lamang sa atong Ginoo Hesukristo. So makita nato sa ating chart mga kaigsunan sa atong chart makita nato nga sa panahon sa Old Testament, panahon sa ginikanan kang Adan, kang Abraham, o kang Moises, no? O kang John, o kang Jesus Christ, wala pa ang iglesia. So manatong sabton mga kaigsunan. Natungod kay daghan og mga tao karon nga nagatudlo, unang-una mga membro sa denominasyon nga natukod daw ang iglesia diri sa panahon ni John the Baptist. No, mo na ang ilang ginasulti. No, mangita tagkuan diri. Chart okay. So muna ginasulti sa mga katawhan karon. No nga iglesia daw ang iglesia daw natukod sa panahon ni John the Baptist. So muna nga dunay mga higala nato nga mga amigo nga nagbuhat sila mga pundok usab nga ngalan nga mao ang Baptist. No tungod kay nagatuo sila nga ang iglesia natukod sa panahon ni John the Baptist. Apat man na nato mga kaigsunan, sa panahon ni John the Baptist, siya usab nagpropesiya may tungod sa gingarian nga malabot. Siya mismo ang nagwali sa mga tao nga kinahanglan maginulsol, nga naman tungod kay padulong lang gingarian o kining gingarian mao ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Maskin pa sa panahon ni Moises mga kaigsunan, wala pa nag-exist ang iglesia. Maskin pa sa panahon ni Abraham, wala usab nag-exist ang iglesia. O panahon usab niya danog na iba wala pa ang nag-exist ang iglesia. Kung makita usab nato mga kaigsuonan, maskin pa sa panahon ni Jesus Christ wala pa nag-exist ang iglesia. So ang pangutana, when did the church begin? Kanusta nagsugod ang iglesia? Timan na nato nga baskin pa sa atong Ginoong Hesukristo buhi pa siya nining kalibutan na wala pa nag-exist ang iyang iglesia. Pero in Matthew chapter 16 verse 18, gipromise niya kini nga iyang pagatukuron ang iglesia. Subot pa sabot, buhi pa siya, gipromise pa niya kini nga iyang tukuron, pero wala pa kini. No nga pagkaugma dayon sa iyang pag-promise in Matthew chapter 16 verse 18, sa pag-promise niya din pagkaugma natukod dayon ng iglesia. So dili ni siya mao. No kinahanglan pa mga kaigsuonan, sumala pa sa Biblia nga dunay kamatayon ang atong Ginoong Hesukristo. Mamatay pa ang atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan para nga matukod niya ang iyang iglesia. No, kay tungod diri sa Matthew chapter 16 verse 18, promise kini sa atong Ginoong Hesukristo og kini natuman pinagi sa iyang kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo sa buhat kapitulo 2. No dito sa adlaw sa Pentecost. No tungod kay ang sa mga propesiya diri sa panahon ni Moises, panahon ni John, ug uban pa nga mga propeta natuman kini sa panahon sa Pentecostes diya sa buhat kapitulo 2. No, ug ang atong iglesia or ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga gisaad niya diri sa Matthew chapter 16 verse 18 mga kaigsuonan. Makita nato nga natuman kini pinagi sa iyang kamatayon dito sa cross ug kini ang iyang kamatayon mga kaigsuonan mo kining adlaw sa Pentecost. Tungod kay pinaagi sa iyang kamatayon, giulan niya ang iyang dugo ug iya kining gibayad sa iyang iglesia mga igsuon. No, in Acts chapter 20 verse 28 makita nato diya mga kaigsuonan, ang iglesia gipalit kini sa kaugalingong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. So natuman ang iyang iglesia sa unsang pagi sa
pinagi sa iyang kamatayon tungod kay katong dugo nga miagas dito sa cross sa Kalbaryo, mao kato ang iyang gibayad, gipalit diha sa iyang iglesia nga mao ang Church of Christ. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, natukod na kini iglesia ha diya sa buot kapitulo 2 human sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Ug hangtod karon nag-exist kini sa atong panahon present sa karon nga panahon. Nag-exist gyapon kini ug maglungtad kini mga kaigsuonan sa walay katapusan. Walay katapusan kini hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. No tungod diha makita nato mga kaigsuonan ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo natuman kini sa Acts chapter 2. Ug diha makita nato unang pagwali ni Apostol Pedro. No dunay nagwali sa Apostol Pedro sa adlaw sa Pentecost, nabot no unang pagwali ug tungod niya na mga kaigsuonan sa pagwali ni Apostol Pedro dunay mga 3,000 ka mga tao nga nabautismohan ug human sila nabautismohan asa sila gibutang gidugang sila diha sa iglesia sa atong Ginoong Kristo and added to the church sacks as daily muna gisulti diha and added to the church gidugang sila diha sa iglesia sa Acts chapter 2 verse 47 ug buot pasabot mga kaigsuonan sa unang pagwali ni Apostol Pedro diri sa Acts chapter 2 mo ni siya ang sinugdanan nga natukod ang iglesia tungod kay dunay 3,000 ka mga tao nga nadugang gibutang diha sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. So natubag natong pangutana kung kano sa natukod ang iglesia ni Kristo or Church of Christ. Kano sa nagsugod? Nagsugod kini human sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Akong balikon diha sa Buhat kapitulo 2 sa adlaw sa Pentecost. No? Balikon ako mga kaigsuonan, ang church wala kini nagsugod sa panahon ni Adan, panahon ni Abraham, panahon ni Moises, o panahon ni John, o maskin pa panahon ni Jesus Christ, wala kini nag-exist. O natukod kini, nagsugod kini mga kaigsuonan, human sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo, tungod kay katong dugo, nga miagas dito sa cross, mo kato yung gibayad niya sa iglesia, ug tungod niya na mga kaigsuonan, human sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo, doon na mo ka ng una nga mo ka ng panahon nga nagwali sa Apostol Pedro, ug doon 3,000 ka mga tao nga nabautismohan ug tungod niya na gidugang sila diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So mo na diha nagsugod ang iglesia mga kaigsuonan. No? So makita nato mo kini ang sinugdanan, origin nga sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So ang pangutana, kanang pundok ba? Mga libuhan nga mga pundok nga gibugna sa mga tao ni ining kalibutan na ba sila isama ni ining nga history? No? Na ba sila sama ni ining nga history mga kaigsuonan? Wala. Dili mo makita ang history nila sa Bible. Ang ilang history dito lang sila mga founder. No sila magtutukod. Mo lang ilang history. Pero dili nila makonekta kini nga history sa Bible mga kaigsuonan tungod kay dili kamatuoran o dili mao ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo kundi asa sila nagpasakop. So dili nila kini makuha nga presentation, dili nila ni makuha nga pagtulunan mga kaigsuonan nga gikan sa balaan nga kasulatan tungod kay walay lain nga gitukod ang atong Ginoong Hesukristo, mao lamang kini naginusara nga iglesia nga iyahang kipalit, gibayaran sa iyahang kaugalingon nga dugo ug mao kining Church of Christ. So unahan mga kaigsuonan. So ato kining irison, no? Irison nato kining ato nga gipang suwat, no? Mga gipang ato nga gipang present didto kaganiha, no? Di ba din siya mawala. Okay. So karon mga kaigsuonan, Jesus built His church. Ang atong Ginoong Kristo gitukod niya ang iyahang iglesia. In Matthew chapter 16 15 to 18, makita nato diya mga kaigsuonan nga nakigsulti siya kang Apostol Pedro. No? Kung makita usab nato diha nga gitukod kini built on and by the Son of God. Gitukod kini sa anak sa Dios. No? Makita nato diha in Matthew chapter 16 verse 15 to 18 nga nagconfess sa Apostol Pedro, gipangutana ni
gipungatanan sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinunan, kinsa man ako. No, makita nato diha. No, gitubag siya ni Apostol Pedro. Ang uban wala sila kabalo kung kinsa ang atong Ginoong Kristo. No, mo ni tubag niya, mo na siya Apostol Pedro mga kaigsunan, makita nato diri unsa ang iyang tubag. No, atong paggabasahon in Matthew chapter 16 verse 15 to 18. Sumala pa diri mga kaigsunan, ug siya mingon kanila, apan kamo unsa may inyong isulti kinsa man ako. So man isulti sa atong Ginoong Kristo. Nangutana siya sa iyang mga tinunan, kinsa man ako. No, ang tubag. No, ang tubag ni Apostol Pedro, makita nato diri, si Simon Pedro mitubag ka nag-ingon, ikaw mao si Kristo ang anak sa Dios nga buhi. So gikonfess ni Apostol Pedro mga kaigsuonan nga ikaw mao si Kristo ang anak sa Dios nga buhi. Og sa verse 17 mga kaigsuonan gitubag usab siya balik ni sa atong Ginoong Kristo. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, dalaygon ikaw Simon Barhona, kay wala kini gipadayag kanimong tao, kundili gipadayag kini kanimo sa akong amahan nga naa sa langit. So gitubag siya ni Apostol sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan nga dalaygon ikaw Simon Barhona, kay unsa daw wala kini gipadayag kanimong tao, kundili gipadayag kini kanimo gikan sa akong amahan nga naa sa langit. O makita nato diri sa verse 18, diri na ang panahon nga gisultihan sa atong Ginoong Kristo si Apostol Pedro nga sumala pa dinhi, ug sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang mga gahom sa kamatayon dili gyud makabuntog kaniya. So mo ni sulti sa atong Ginoong Kristo, Pedro, pagatukuron ko ang akong iglesia. Og tungod niini mga kaigsuonan, pinagi sa baba ni Apostol Pedro, gikonfess niya nga si Kristo mao ang anak sa Dios nga buhi, og tungod niini gitukod sa atong Ginoong Kristo ang iyahang iglesia, built on and by the Son of God. So gitukod ni Kristo, gitukod niya ang iglesia, no? Gitukod kini sa anak sa Dios nga mao ang atong Ginoong Kristo. No, dili lang kini mga kaigsuonan diya sa Matthew chapter 16 verse 15 to 18. Tungod kay gipropesiyo sab kini ni propeta Isaias in Isaiah chapter 28 verse 16 nga dunay usa ka anak no sa Dios nga magtukod sa iyahang gingharian or iglesia. No, makita nato diya in Isaiah chapter 28 verse 16. So hello Sister Joy Pandia Nasilia from Bahrain. So good morning. Happy Sunday Sister. Happy Lord's Day Sister Joy. Salamat sa pagpaminaw nining orasa. So naghatag kita og pagwali pinaagi sa Facebook. No, ug salamat nga naabot diha sa inyo ha. No, nga kini nga pagwali parang ang mga tao makadungog sa pagwali, no, mahitungod sa kamaturan nga kung unsa ang gisulti sa Biblia mahitungod sa iglesia nga gitukod ni Kristo. So ang akong gitunan Sister Joy ang mahitungod sa sinugdanan or origin, sinugdanan sa iglesia, kung asa nagsugod kini iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, kung biblical ba kini. So mo na ang atong giskutan nini nga orasa. Salamat sa pagtanaw Sister Joy na sila from Bahrain. So okay, magpadayon ta mga kaigsuonan. Ang iglesia, iglesia gitukod kini sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo, Son of God nga mao ang atong Ginoong Kristo. Gipropesiya usab kini sa Old Testament ni propeta Isaias. No, makita nato diha mga kaigsuonan in Isaiah chapter 28 verse 16. Sumala pa diri, busa mao kini ang giingon ni Jehova, aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bilinhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong motuo dili magadali. So mo ni ang gisulti ni Isaias mga kaigsuonan sa daan nga tugon. No nga gipropesiya niya, no nga unsa daw ibutang daw niya dito sa Sion. Unsa man ning Sion mga kaigsuonan dito sa bukid sa Jerusalem. Ang unsa daw alang sa usa ka patukuranan, usa ka bato, kinsa maning bato nga gisulti diri mga kaigsuonan, ug usa ka sinulayan nga bato
nagisgot kining isa ka bato mga kaigsoon nga mao kang Pedro, ug kining usa ka sinulayan nga bato, ug usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang. Kaning bililhon nga bato diri nga gisulti mga kaigsuonan, makita nato sa unahan kung kinsa kini nga gipisiya ni propeta Isaias. Usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan, so dunay pundasyon. No, makita nato nga sa pagtukod sa iglesia mga kaigsuonan, doon na siya patukuranan, lig-on ang iyang pundasyon tungod kay batok kini nga pundasyon. Ang pangunta na kinsa kini nga pundasyon? Pundasyon sa daw nga bato sa pamag-ang sa patukuranan, nga malig-on nga pundasyon kadtong motuo dili magadali. So katong mga tao daw nga motuo sa pundasyon mga kaigsuonan, sa motuo daw niining tawhana nga magatukod sa usa ka gisgutan diri mga kaigsuonan, usa ka gisgutan diri ka usa ka pundasyon. But pasabot magtukod og usa ka balay nga dunay pundasyon. No? Ang pundasyon diri mga kaigsuonan gisgutan diri mao si Kristo. O katong mga tao daw nga magatuo ni dili daw mawala. So muna siya ang propesiya ni propeta Isaias pa sa daang tugon. In Isaiah chapter 28 verse 16. Ug tanaw na to sa 1 Peter chapter 2 verse 4 to 6 mga kaigsuonan. Kung unsa ang gisulti ni propeta Isaias para mas masabtan nato. No? Laglom tong mga gigamit ni propeta Isaias mga kaigsuonan tungod kay propesiya kadto siya. Ug ang katumanan usab na propesiya ni ana mga kaigsuonan, makita nato diri sa 1 Peter chapter 2 verse 4 to 6. Chapter 2 verse 4 to 6, makita na to diri. Dumuol kamo kaniya. Sumuni ang gisulti kay ganiyan ni propeta Isaias. Nga dumuol kamo kaniya sa buhi nga bato. Kinsa man ning buhi nga bato? Mao si Kristo. Nga tuod gisalikway sa mga tao apan pinili ug minahal sa Dios. Kinsa ning nga bato mga kaigsuonan? Mao si Kristo. Tuod daw nga gisalikway siya sa mga tao, gilansang siya dito sa cross. Panahon sa iyang pagwali, walay motuo siya, gireject siya sa mga Hudyo sa unang nga panahon, pero unsa daw? Pinili o gimahal siya sa Dios. Muna ang atong Ginoong Kristo, o ang inyong kaugalingon usab, ingon nga mga buhi nga bato, ipahimo ninyong espirituhanong balay, nga mahimong balaan sa pagkasaserdote, alang sa paghalad o espirituhanon nga halad, nga pagkakahimutan sa Dios pinagi ka Hesu Kristo. So balik ko na itong verse 5 mga kaigsuonan, ug ang inyong kaugalingon usab, ingon nga mga bato nga buhi, ipahimo ninyong espirituhanong balay, nga nahimong balaan nga pagkasaserdote alang sa paghalad ug espirituhanong mga halad nga pagkakahimutan sa Dios pinagi kang Hesu Kristo. Tungod mga kaigsuonan, makita nato diri in verse 6. Padayon ta mga kaigsuonan, kay ginaingon diha sa kasulatan. Unsang gisulti sa kasulatan? Tanawa gipahiluna akusasyon ang usa ka bato nga pinili. So gipahiluna do sa Ginoo ang usa ka bato nga pinili, but pasabot pinili nga ang atong Ginoong Kristo pundasyon, ang bililong bato sa pamag-ang, ud siya magasalig kaniya dili gyud maulawan. Gisulti diri mga kaigsuonan nga kadtong mga tao nga mosalig diya sa atong Ginoong Kristo, mosalig niya ng pundasyon nga bato, no, nga gisulti diha pundasyon sa pagtukod sa iglesia nga mao nga atong Ginoong Kristo, dili daw magawala, dili daw mangawala, dili siya maulawan, dili mangawala, no, tungod kay makabaton sila og kasulatan. Ug makita sab nato diri mga kaigsuonan nga tungod niya ng pundasyon nga bato, ang usa ka tao mahimo daw siya ang usa ka espirituhanong balay, no? O kinahanglan daw nga maghalad kita espirituhanong mga halad ug pagkakahimutan sa Dios pinagi kang Hesu Kristo. Kung makita sab nato diri in 1 Corinthians chapter 3 verse 11, masabtan sab nato diha mga kaigsuonan, mas masabtan nato kung unsa ang pasabot sa balaan nga kasulatan. Verse 3 to 11 in 1 Corinthians chapter 3 verse 11. Sumala pa diri, wala nay laing patukuranan nga igapahimutang pa ni bisan kinsa gawas sa gipakahimutang na nga mao si Hesu Kristo. So wala na laing nga patukuranan, pundasyon nga gisulti sa Biblia kundi unsa daw gawas sa gikapahimutang na, but pasabot gi-establish na, gitukod na kini nga patukuranan, pundasyon
gawas sa gipakahimutang na gitukod na nga mao si Ginoong Hesus Kristo. So makita nato nga ang propesiya ni Isaiah sa Isaiah chapter 28 verse 16 nagahisgot kini mahitungod kang Kristo nga siya mismo ang pundasyon, siya mismo ang bato nga gisulti diri pinili nga bato, siya mismo ang hamili nga bato nga gipili sa Ginoo nga mahimong pundasyon sa iglesia nga iyang gitukod. So inguna na kabililhon ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan, doon na siya history sa Old Testament. No dili kagaya no sa mga relihiyon nga gibug na og mga tao karon mga kaigsuonan nga maskin pa sa Old Testament dili nimo makita walay mga propesiya para sa ilahang pundok, walay mga propesiya sa ilahang mga relihiyon nga no kung propesiya pa lang unta ni mga kaigsuonan makita nato sa Old Testament naon tay mga propeta nga magsulti nga magtukod sila mga Baptist Church, mga Alliance Church ug uban pa nga mga pagtulunan, di ba? Problema wala man gyud. Unlike dili pareha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga doon na ni timailhan sa Old Testament pa. No, sa Old Testament pa mga kaigsuonan makita nato nga nagsulti na daan ang mga propeta nga magtukod si Kristo, gisulti siya nga magtukod si Kristo og usa ka iglesia nga makita nato sa balaan nga kasulatan. So inguna na ang pagpangita, inguna na ang pagtan-aw sa original nga sinugdanan sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Ug tungod niini mga kaigsuonan, no? Gitawag called out once. So gitawag tong mga tao diha sa iglesia para sila maluwas. No, tungod kay gitukod na ni Ginoong Kristo ang iglesia, ug tungod niya na mga kaigsuonan gitawag to ang mga tao, ang mga katawhan, ang mga individual, gitawag sila diha sa iglesia. Gipanagtawag sila para nga unsa makabaton sila og kaluwasan, maluwas sila. No? Sa unsang pagi sa ilang pagtawag by God through the gospel. So gitawag sila pinagi sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo para nga sila makabaton og kaluwasan. Muna ang kamaturan. So wala ang mga tao mga kaigsoon, wala sila gitawag pinagi sa material nga butang. Wala sila gitawag pinagi sa mga entertainment, wala sila gitawag pinagi sa mga concert, wala sila gitawag pinagi sa mga gitawag niini nga mga fellowship, mga yearly fellowship, no, sa kasama sa ginabuhat sa mga katawhan karon nga ang pagi nila sa pagtawag sa mga tao, invite nila mga concert, mga entertainment, mag-hire sila mga banda para lang nga makabig nila ang tao. So dili inguna na para lang nga mahimot ang tao para mamembro lang sila sa mga bundok nga kung asa sila nahimong kabahin. So dili inguna na ang pagtawag sa Ginoo. Ang timanda na to nga ang pagi sa pagtawag sa Ginoo para nga ang tao makabaton og kaluwasan pinagi sa iyahang ebanghelyo. In 2 Thessalonians chapter 2 verse 13 to 14 makita nato diya mga kaigsuonan nga gipanagtawag kamo pinaagi sa maayong balita. So muna siya ang gisulti sa Biblia. Ug tungod niya na kung ang tao magmasinugtanon sa mayong balita ug magpabautismo siya, ibutang siya diya sa iglesia sa atong Ginoong Kristo ug tungod niya na makabaton siya og kaluwasan, maluwas siya. So muna siyang kamaturan. No, makitusab nato diri out of darkness into light. So gikan sa kangit-ngit, mawala siya gikan sa kangit-ngit ug moadto siya diya sa kahayag. No, in 2 Peter chapter 2 verse 9 to 10 makita nato diha mga kaigsuonan. Makita nato diha mga kaigsuonan, no, in 2 Thessalonians. Basahon nato ni 2 chapter 13 to 14. Makita nato diri mga kaigsuonan. Basahon sa nato ni nga kun unsa ang pagi nga gitawag ang mga tao, no, in 2 Thessalonians chapter 2 13 to 14. Apan kinahanglan gyud nga sa kanunay kami maghatag og mga pagpasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo kay sukat pa sa sinugdan kamo gipili sa Dios aron mga luwas. Kamo pinagi sa pagkabalaan kaninyo sa espiritu sa inyong pagtuos kamaturan. So from the beginning pa daw gikan pa sa sinugdanan ang kita nga mga tao gitawag na tadaan. No, gipili na tadaan sa Ginoo para ngayon sa luta mabalaan ug kita maluwas. No, tungod niya na mga kaigsuonan, tungod kay gipili tanan na tao ni. Pero conditional kini mga kaigsuonan
nga kung kita motuman sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo. So wala ni nagsulti mga kaigsunan nga ikaw ako kitang tanan gipili ta, automatic luwas na ta. So dili ingon na. Kun dili conditional kini mga kaigsunan. Kitang tanan gipili ta pero do na patay buhaton nga tumanon nato ang pagtawag sa Ginoo pinagi sa maayong balita ngon sa maayong balita ni Kristo. In verse 14, unsa man gisulti diri, unsang pagi nga kita gitawag? Alang nini gitawag kamo niya pinagi sa among maayong balita aron kamo kabaton og himaya sa atong Ginoo Hesukristo. Ug tungod niya na gipili ta, kinahanglan pud kita mo answer, mo tubag sa pagtawag kanato pinagi sa maayong balita. Para unsa daw para nga kita daw makabaton sa himaya sa atong Ginoo Hesukristo. Sumo na siya ang pagi mga kaigsunan sa pagtawag kanato. O makita sab nato diri in 1 Peter chapter 2 9 to 10 makita nato diri mga kaigsunan. Chapter 2 verse 9 to 10 makita nato diri mga igsoon, apan kamo mao sa kakaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga haryanong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawan nga iyang kaugalingon Dios, aron kamo magbantala sa kahibulungang mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalhang kahayag. So sa daw diri, ang sige sulti sa Biblia, kita daw nga kilawatan nga pinili para nga kita daw ang magbantala sa mga kahibulungang buhat sa Ginoo. No? O kita mismo ang ang sa daw diri kahibulungang buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalhang kahayag. No, gikan daw sa kangit-ngit ug gibutang kita diha sa katingalhan nga kahayag. In verse 10, kaniadto kamo dili mga katawhan sa Dios. Apan karon kamo mga katawhan na sa Dios, kaniadto kamo walay pagkaluy, apan karon di kaluyan na. So sa una daw sa napata diha sa kangit-ngit mga kaigsuonan, napadaw ta sa kangit-ngit gisulti diri kita daw wala patay tawag nini nga wala patay gikaluyan tungod kay wala pa kita nakakailag Ginoo, wala pa tay relasyon niya sa Ginoo, wala pa kita nakabaton ug kaluwasan, pero tungod na nata sa kahayag mga kaigsuonan gikaluyan na kita, no, pinaagi sa pagtuman nato sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, tungod niya na sa pagtuman nato sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo na gikan ta sa kangit-ngit hangtod nga nadala kita sa kahayag pinagi sa pagtuman sa ebanghelyo na fellowship nato ang atong Ginoong Hesukristo. In 1 Corinthians chapter 1 verse 9 ug sa 10, into fellowship with God. Nakig-fellowship ta, nakig-ambitay kita. No, nakig-fellowship ta diha sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan pinagi sa pagtuman nato sa iyang pagtuman nato sa iyang kabubuton nga kita mutubag sa tawag kanato nga mao ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. So makita nato diri, answering God's call adds the saved person to Christ Church. So makita nato diri mga kaigsuonan, ang pagtubag daw sa tawag sa Ginoo mao daw kana mga kaigsuonan sa unsang paging nga kita gitawag pinagi sa maayong balita. Ug tungod niya na gidugang kita nga luwas ang usa ka individual diha sa Christ Church, kung sa maning Christ Church, diha sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa pagtubag daw nato sa tawag sa Ginoo pinagi sa maayong balita, gidugang kita nga luwas diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. No, sama diha sa Acts chapter 2 verse 39 to 41. Makita nato diha. No, sa pagkatukod sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. No, sila ang una nga gitawag pinagi sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. No, actually, no, sila ang una kaning 3,000 ka mga tao, sila ang unang-una nakapaminaw sa unang sermon ni Apostol Pedro diya sa adlaw sa Pentecost. Ug tungod niya na dunay mga tao nga nasakitan sila sa dihang nakadungog sila sa kamaturan, nasakitan sila silang kasing-kasing, ulang utanan sila unsa ilang pagabuhaton para sila nga maluwas. Ug tungod niya na gitubag sila ni Apostol Pedro, kinahanglan kamo maghinulsol ug magpabautismo para nga mahinluan ang iyong mga sala. Ug paghuman, tapos niya na mga kaigsuonan, verse 41, makita nato diha, kato mga tao, nga nangutana kang Apostol Pedro, nagpabautismo sila, ug niya ng adlaw, dunay 3,000 ka mga tao nga nabautismuhan.
Ug tungod niya na mga kaigsunan, asa sila gidugang, asa sila gibutang. Gibutang sila diha in Acts chapter 2 verse 47 diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Church and added to the church. Ug tungod niya na usab mga kaigsunan, gitawag sila og mga luwas nga mga katawhan. Mo ni siya ang first history sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Gitawag sila, gibutang sila diha sa church ug sila gitawag sila og mga luwas. Og makita usab nato diri mga kaigsunan nga sa atong pagtubag daw sa tawag sa Ginoo pinagi sa mayong balita, mabautismuhan kita diha sa usa ka lawas. In 1 Corinthians chapter 12 verse 23 mga kaigsunan, makita nato diha nga kitang tanan gibautismuhan diha sa asa sa usa ka lawas. Unsa maning lawas nga gisulti sa Biblia mga kaigsunan, mao kini ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang iglesia. Sumala pa diri verse 13, kay pinagi sa usa ka espiritu kitang tanan mga Hudyo o mga Kristiyanhon, mga ulipon sa mga taong gawas na bautismuhan ngadto sa usa ka lawas ug kitang tanan gipatuhop og usa ka espiritu. So kitang tanan gibautismuhan daw ta diha mga kaigsunan diha sa usa ka lawas nga mao ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Ug tungod niya na mga kaigsunan, kitang tanan mga kaigsunan. Ug tungod niya na mga kaigsunan, tungod niya na nga nituman kita sa pagtawag sa atong Ginoong Hesukristo pinagi sa mayong balita, nabautismuhan kita diha sa usa ka lawas, sumala pa diri mga kaigsunan nga the fullness of Christ in Ephesians chapter 1 verse 22 to 23. So padayon ta sa unahan mga kaigsunan, the church in prophecy. So sa Old Testament gipropesiya na kini iglesia. Pero wala gisgutan nga iglesia kini mga kaigsunan tungod kay sa pagpropesiya niini sa daan nga tugon kitawag kini siya God's house. Kitawag kini balay sa Dios. Balay sa Dios in Isaiah chapter 2 verse 2 to 3. Makita nato diha mga kaigsunan nga gipropesiya ni propeta Isaias nga sa kaulayihang mga adlaw nga magtukod si Jehova og balay. Ug unsa kining balay nga gisgutan diri mga kaigsunan, atuman kini panahon sa atong Ginoong Hesukristo ug kining balay nga gisgutan sa Biblia mao kini ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo in 2 Timothy 1 Timothy chapter 3 verse 15. Kung wala ko masayop mga kaigsunan, makita nato diha the household of God. Iglesia nga or balay sa Dios mao kanang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Og nga pangutana, kinsa ang makita nato diri mga kaigsunan, kinsa ang gisgutan niini, kinsa ang gisultihan niini mga kaigsunan, ug kinsa ang makabenepisyo niini. Kining gipropesiya sa Old Testament nga God's house, balay sa Dios. Sumala pa ni Isaiah diya sa Isaiah chapter 2 to 3. Kinsa man ang makabenepisyo niini? Kung sa panahon sa Old Testament, ang mga pinili lang sa Ginoo, katong mga Israelitas, katong mga nabilanggo sa Ehipto. Pero sa panahon ni Kristo mga kaigsunan, makita nato diri nga dili na tong mga Israelitas lang ang mga Hudyo, kundi tanan na mga nasud na. Para na ni sa tanan, aplikado na ang tanan nga mga tao sa tibok kalibutan, all nations, mga kaigsunan, tanan nga mga nasod nga kinahanglan makabalo sila nga dunay balay ang Dios nga iyahang gitukod ug mao kini ang iyahang iglesia. Ephesians chapter 2 verse 11 to 13 mga kaigsunan, makita nato dinha. Ephesians chapter 2 verse 11 to 16 nga makita nato diha mga kaigsunan. Atong basahon. In Ephesians chapter 2 verse 11 to 13, makita nato dira mga kaigsunan, busa hinumdumin ninyo nga niadtong panahon na kamo mga hintil sa lawas nga gipanag nganlan nga walay sirkunsasyon niadtong mga nanagtawag sa ilang kaugalingon nga mga sirkunsasyon ug unod pinagi sa mga kamot. Hinumdumin ninyo nga niadtong panahon na kamoy walay kalabutan kang Kristo. So gisgutan diri ang mga hintil sa unang nga panahon nga wala sila relasyon diha kang Kristo. Wala sila balaod, wala sila kasuguan, wala sila relasyon kang Kristo, wala sila Dios. Ingunana ka makaluluoy ang mga hintil kita sa unang nga panahon.
Pero unsa gisulti diri? Hinandumi ninyo nga niadtong panahon na kamoy walay kalabutan kang Kristo. Naigawas kamo sa katilingban sa Israel. So wala tay labot dito ka sa mga katong gisulti na ako kaganihan nga katong mga Israelitas. Tungod kay sa una nga panahon, ang mga pinili lang sa Ginoo, ang mga katawhan lang sa Ginoo, mga kaigsunon, kadto lamang mga Israelitas. Ug tungod niya na ang mga hintil na wala tay labot sa balaod, wala tay Diyos, wala tay labot sa balaod, na wala tay relasyon ngadto sa Ginoo, wala tay relasyon kang Kristo, ug wala tay labot, wala tay relasyon diya sa Ginoo, ug wala tay labot sa mga kasuguan. So mo na gisulti dinhi. Ug dumulong sa mga pakigsaad may tungod sa saad sa Dios, ug dinhi sa kalibutan kamo walay kalauman ug usab walay Dios. In verse 13, apan karon pinagi kang Kristo Jesus kamo kaniadto nahilayo karon gipakaduol na pinagi sa dugo ni Kristo. No, kung sa una daw wala tay relasyon kang Kristo, wala tay relasyon sa Dios, pero daw pinagi daw karon pinagi sa dugo sa atong Ginoong Kristo, pinagi sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo, gipaduol daw ta diha sa kang Kristo. No, but pasabot doon na tay maayong relasyon diha kang Kristo mga kaigsuonan, kay makita usab nato diri sa verse 16. No? Verse 16 mga kaigsuonan, nang sumala pa dinhi in verse 16, og aron kitang duruha iyang gipasiguli ngadto diha sa usa ka lawas pinagi sa krus. So ang hintil ug mga Hudyo sa una nga panahon nga dili magkasinabtanay, dunay pakiglantugi tungod sa kasuguan, gihiusa na diha sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia. Ug tungod niini mga kaigsuonan, ang mga makabenepisyo niining balay sa Ginoo nga gipropesiya sa daan tugon, dili lang ang mga Israelitas kundi kitang tanan nga mga hintil, kitang tanan nga mga nagpuyo niining kalibutan na walay pili mga igsuon, tanan nga mga nasod. Nang pangutana, unsa man kini? Unsa kining gitukod? No? Unsa kining gipropesiya sa daan nga tugon? What? Unsa kining gipropesiya sa daan nga tugon diri sa Isaiah chapter 2 verse 2 to 3? Ang gisgutan diri mga kaigsuonan, ang maong balay. Balay sa Dios, balay ni Jehova. O kining balay sa Dios mga kaigsuonan gitawag usab kining church diri sa New Testament. No? Household of God. Balay or iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. In Ephesians chapter 2 verse 19 to 22. O kanasa kini matukod mga kaigsuonan kaning balay sa Dios nga gisgutan sa Biblia. No? Kaning balay sa Dios nga gisgutan sa Biblia nga maong iglesia kanasa kini matukod. Panahon kini sa Latter's Day. Kaulay hiang mga panahon. Put pasabot sa panahon ni Kristo. Sa kaulayhang panahon sa atong panahon karon. No, natukod ni kini mga kaigsuonan sa ilang panahon sa una nga panahon. Latter Day. Kaulahiang mga panahon nga ang pulong sa Ginoo sa daw gisulti diri mga kaigsuonan mugula in the latter days when the word of the Lord goes from Jerusalem. Sumugula mugula ang pulong sa Ginoo didto sa Jerusalem ug kanusam ni nahitabo kini sa Acts chapter 2 buhat kapitulo 2 adlaw sa Pentecost nga netong adlaw kaulahiang mga panahon nga nagula ang pulong ni Jehova ditong adlaw. Ug makita nato diri Luke chapter 24 verse 47, makita nato diri nga ang pulong ni Jehova, ang pulong sa atong Ginoo magsugod sa Jerusalem og para hangtod sa tibuok nga mga kanasuran. No makita nato diri Acts chapter 2 16 to 17, dira nagsugod ang pagwali sa dira nagsugod ang unang pagwali sa ebanghelyo sa atong Ginoo Hesukristo. So, mo na siya ang makita nato sa Biblia mga kaigsuonan nga sinugdanan history sa iglesia sa atong Ginoo Hesukristo. No nga sa Old Testament gitawag usab kini sa propesya. Sa Old Testament gitawag usab kini og balay sa Dios, house of God. Og timan na nato nga ang balay sa Dios nga gisulti sa Biblia mao sab kini ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So sa ikaduha mga kaigsuonan, ang the church in prophecy sa pag-prophecy usab kini sa Old Testament, gitawag usab kini God's kingdom. No, gingharian sa Dios. No, in Daniel chapter 2 verse 44 to 45, makita nato dinhi mga kaigsuonan
nga kini nga gingharian, no, gipropesya kini sa daan nga tugon, no, in Daniel. Makita nato diya mga kaigsoon, Daniel chapter 2 verse 45, 44 to 45. Og sa mga adlaw niya ng mga haria, kinsa maghari? Adlaw niya ng mga haria. Ang maghari mo si Kristo. Ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian nga dili siya malumpag niyang gahom niya na magpabilin sa lain nga katawhan. Apan kini magadugmok ug magautot nining tanan nga mga gingharian ug kini magalungtad sa walay katapusan. Sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka sa bukid gisapsap nga walay kamot ang usa ka bato ug nga kini nagadugmok sa puthaw sa tumbaga sa yutang kulunon sa salapi ug sa bulawan ug dako nga Dios nagpahibalo sa hari nga mga butang manghitabo sa kaulahian ug ang mga damgo matuod ug ang kahulugan niini dili kaduha-duhaan. So makita nato sa Old Testament gipropesiya kini, no, ni Daniel nga magtukod sa kaulahi ang mga panahon. So parehas, no, makita nato diri sa adlaw niya ng mga haria. Adlaw niya ng haria nga maghari si Kristo. Makita nato sa Biblia mga kaigsoon magtukod daw ang kinsa di magtukod? Ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian. O ang propesya ang katumanan usab kini mga kaigsoon dito gyapon sa buhat kapitulo 2. Nagisgot gyapon ni may tungod sa iglesia. No, magisgot usab kini nga sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Ug kini nga gingharian mga kaigsuonan nga iglesia sa atong Ginoong Kristo, kani siya unsa kini, sumala pa dinhi, not of this world. So dili siya physical nga gingharian, kundi spiritual kini nga gingharian sa atong Ginoong Kristo. No, in John chapter 18 verse 36 mga kaigsuonan makita nato diha nga atong Ginoong Kristo buhi pa siya nakisulti siya kang Pilato noon sa iyang gisulti din ha. In John chapter 18 verse 36 makita nato diri mga kaigsuonan, and verse 36, si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili iya niining kalibutan na, kung ang akong pagkahari iya panining kalibutan na, nan muaway untag ako mga alagad aron dili ako igatugyan ngadto sa mga Hudyo, apan ang akong pagkahari dili gikan nining kalibutan na. So muna sulti sa atong Ginoong Kristo nga iyang pagkahari daw nining kalibutan na ay ang iyang pagkahari daw dili daw pagkahari nining kalibutan na, but pasabot dili siya physical kingdom nga siya naghari kundi spiritual kini nga gingharian nga dili gyud nato makita. O kining iyang giharian karon mga kaigsuonan mo kini ang iyang iglesia nga iyang gitukod. O kinsa ang magtukod niini? In Matthew chapter 16, 18 to 19, makita nato di ang magtukod nini mao ang Dios sa langit. Mao si Kristo. Daniel chapter 7, 13 to 14, kinsa magtukod nini, ang mag-set up nini, ang magplastar nini mga kaigsuonan, mao ang Dios, gitakda ni kinidaan sa Ginoo. No, Daniel chapter 7, makita usab nato diha mga kaigsuonan nga ang Dios usab sa langit magtukod og usa ka gingharian. No? Nakita ko diha sa mga pananawon sa kagabinon. O ganiya karon may usa ka miabot uban sa mga panganod sa langit, ang usa ka sama sa anak sa tao. Siya miduol kaniya bisan ngadto sa mga tigulang nga mga adlaw. Ug ilang gidala siya hadol sa iyang atubangan. Ug may gihatag kaniya nga dominyo. So gisgutan ni propeta Daniel mga kaigsuonan may tungod sa umalabot sa atong Ginoong Kristo nga dunay day moabot nga anak sa tao, ug kinsa maning anak sa tao mao si Kristo. Ug kaning anak sa tao hatagan daw siya dominyo. Unsa maning dominyo mga kaigsuonan? Kagahom. Kaning tawhana hatagan daw siya kagahom ug himaya ug gingarian aron nga ang tanang katawhan mga nasod ug mga pinulungan mga lagad kaniya. No? So makita nato ang mo ni siyang history sa Bible. Sa Old Testament gipropesiya siya ang atong Ginoong Kristo. Hatagan lo siya kagahom. No, dominyo. Hatagan siya og kagahom, hatagan siya gingharian, hatagan siya himaya. Para nga siya mismo ang sa diri, ang tanang mga katawhan maganasod og mga pinulungan, magalagad kaniya. So mo ni gisulti sa Bible. No, ang tanang mga tao magalagad diha kang Kristo ug siya mismo maghari. Makita na to ya. Pag may sulti tag dominyo, hatagan og kagahom,
but pasabot maghari siya. No, maghari siya sa iyang iglesia nga mao ang gingharian ug ang iyang dominyo mao ang dominyo nga walay katapusan ug ang iyang kagahom dominyo ang iyang kagahom walay katapusan but pasabot ang iyang kanang kagahom, no, kaning iyang pagkahari, ang iyang kagahom nining kalibutan na walay katapusan o dili mo lagi ug ang iyang gingharian mo kadtong dili mabungkag. So gisgutan diri na ang iyang kagahom diha sa iyang gingharian nga mao ang iglesia mga kaigsuonan sumala pa diri dili gid kini mabungkag. So ingon na ang history sa Bible. So ang pangutana kani mga pundok karon nabasa li history sama ni ini mga pundok karon nga hinimog tao. Nabasa li history ni ini mga kaigsuonan wala. Maskin pa sa Old Testament usa ka bersikulo dili nato makita nga ang mga propesiya, propeta sa Old Testament nga nagtukod sila og mga Baptist Church gipropesiya nga magtukod ang anak sa Ginoo or magtukod ang Dios o mga Alliance Church. So wala. So dili ngunana. Unlike dili pareha sa iglesia, gitawag kinig balay sa Dios, gitawag kinig gingharian sa Ginoo, gipropesiya kini sa daan nga tugon ug ang katumanan ini diya sa buhat kapitulo 2 sa adlaw sa Pentecost. So ingunana ka bililhon kayo, ingunana ka kagahom, ingunana ka swerte mga kaigsuonan nga naata sa iglesia. No, timan na nato verse by verse. Makita nato sa Old Testament hangtod sa New Testament gipropesiya ug natuman kini sa New Testament mga kaigsuonan. Ang pangutana, kano sa daw kini natukod ang gingharian sa Ginoo? Kano sa natukod days of this king? No adlaw ni anang mga haria. Kano sa kini nahitabo? Panahon dito sa Acts chapter 2. No nga naghari na ang atong Ginoong Kristo, sa diyang naghari siya, nagtukod na siya sa iyang iglesia. Daniel chapter 2 verse 40 to 43, Mark chapter 1 verse 14 to 15, ug Mark chapter 9 verse 1. Mo kini mga propesiya mga kaigsuonan diya sa New Testament panahon ni John the Baptist. No nga yang gipropesiya nga yang gisulti nga kinahanglan nga maginulsol na mo. No, makita nato diya in Mark chapter 1 verse 14 to 15 nga giwali ni John the Baptist nga kinahanglan kamo maghinulsol mo tuo mo sa mayong balita. Maghinulsol na mong tanan nga naman ang gingharian sa Ginoo haduol na. No, mo nang gisulti ni John the Baptist. No, siya mismo nagsulti din ha. Mark chapter 1 verse 14 to 15 atong basahon mga kaigsuonan. No, makita nato diri ug unya tapos sa pagdakop kang Juan si Jesus maabot sa Galilea nga nagwali sa mayong balita gikan sa Dios ug nag-ingon ang panahon ani nagayod ug ang gingharian sa Dios hadul na pag inulsol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. So mo gisulti sa Bible, pag inulsol mo kinahanglan maginulsol na mo tungod kay sa gisulti sa Bible ang gingharian sa Dios hadul na ug kinahanglan motuo kamo sa maayong balita. Ug ang pangutana kano sa kini natugod balikon nako natukod kini diha sa buhat kapitulo 2. So makita na to origin of the church, sinugdanan sa iglesia sa Old Testament nga prophecy, no? Unsa di gisulti diri Joel chapter 2 28 to 32 makita nato diha ang katumanan ni nga propesiya mga kaigsuonan diri sa Acts chapter 2 16 to 21, no? Unsa igisgutan diri ni Joel mga kaigsuonan, no? Gisgutan ni propeta Joel diri sa Old Testament mga kaigsuonan ang mahitungod sa in Joel chapter 2, 28 to 32, makita nato diri mga kaigsuonan nga 28 to 32. Ug unya mahitabo sa ulahi nga ibubo ko ang espiritu ibabaw sa unod ug ang inyong mga anak nga babae lalaki managpanagna sa inyong mga taong tigulang magadamgo sa mga damgo, ang inyong mga batanon nga lalaki makakita sa pananawon. Ug makita sab nato diri og makita diri og unya usab ibabaw sa sulugong mga lalaki ibabaw sa mga sulugong babae ngadto mga adlaw ay gabubo ko ang ako espiritu ug ako magapakita sa katingalahan diha sa kalangitan ug sa yuta ug sa dugo sa kalayo ug sa haligi nga aso. Ang adlaw mahimong kangitngitan ug ang bulan mahimong dugo dili pa maabot ang dako ug makalilisang nga adlaw ni Jehova ug mahitabo
nga bisan kinsa nga magatawag sa ngalan ni Jehova pagaluwason. Kay didto sa bukid sa Sion ug sa Jerusalem atuwa kadtong na nagpagawas sumala sa giingon ni Jehova ug taliwala sa mga salin mao kadtong pagatawgo ni Jehova. So makita nato mga kaigsunan nga propesiya usab ni propeta Daniel ang mahitabo dito sa buhat kapitulo 2 ngon sa daw nga ang langit daw ang kangit-ngit ang kahayag mapulihag kangit-ngit. Makita nato diri ang bulan mahimo do siyang dugo. No, kanang dunay mga panghitabo niadtong panahon na. Nianing panahon na gipropeta kini gipropesiya kini ni Joel diya sa Old Testament. O makita nato nga pinaagi nini nga katong mga tao daw nga magatawag sa ngalan ni Jehova pagaluwason. No? O makita usab nato diri nga nahitabo kini dito sa buhat kapitulo 2. Di ba? Makita nato di Acts chapter 2 16 to 21 nga pinaagi daw natuman kini sa propesiya nining mga adlawa. Ug unsa pa? Psalm chapter 16 verse 8 to 11 makita nato diri mga kaigsunan ni Salmista David gipropesiya usab niya ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo nga naghari nining kalibutan na. No nga gikan sa kaliwatan ni David, no? Nga dunay kwaon sa kaliwatan ni David, kinsa man ning kaliwatan ni David mao si Kristo nga maghari didto sa tuong trono sa Dios. No, mo ni siya ang propesiya diri sa daan tugon in Psalm chapter 16 verse 8 to 11 og natukod og natuman kini mga kaigsunan diya sa Acts chapter 2 24 to 29. No, makita niyo basahan niyo na mga kaigsunan. Nindot na siya nga bersikulo. No tungod makita nato diya mga kaigsunan nga natuman kini nga ang atong Ginoong Kristo human siya namatay nga ang iyang lawas wala maagi pagkadunot. Ang iyang lawas mga kaigsunan namatay siya pero wala iyang lawas wala niya gipagkadunot ug tungod niya na gibayaw siya gidala siya dito sa Dios sa langit ug naglingkod siya sa tuong trono sa Dios. Mo na siya ang propesiya sa Old Testament. O makita sab nato diri Acts Psalm chapter 89 3 to 4 ang katumanan ini nga propesiya diya sa Acts chapter 2 30 to 32 in Psalm chapter 101 Acts chapter 2 36 to 36 mga kaigsunan. Makita nato mo kini ang origin sa church. Importante kayo ni mga kaigsunan para makabalo kita kung asa nagsugod ang iglesia. Propesiya kini tanan sa Old Testament ug tungod niya na ang katumanan nini sa adlaw sa Pentecost. So composition of the church, ang church mga kaigsunan gilangkuban kinig people saved by the gospel. Katong mga nasa iglesia gilangkuban kinig mga tao nga naluwas pinagi sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo. In Acts chapter 2 verse 47, Mark chapter 16 verse 15 to 16, Romans chapter 1 16 to 17 makita nato diha mga kaigsunan nga mo na siya ang angay buhaton sa tao para nga makabaton siya og kaluwasan. Ug tungod niya na sa dihang pagtuman niya niini, no, nasa diha sulod sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. So, ang gospel consists of ang iglesia mga kaigsunan gilangkuban usab kini. Makita nato diri mga kaigsunan na facts kamaturan ug dili lang kuman dunay sugo kini. Matthew chapter 7 verse 21, 2 Thessalonians chapter 1 8 to 9 makita nato diya nga dunay sugo. No, ang atong Ginoong Kristo mga kaigsunan nga sumala diri dili tanan magaingon kana kung Ginoo makasulod sa gingarihan sa langit. Kun dili kadto lamang nagatuman sa Aman nga nasa langit. Ug 2 Thessalonians chapter 1 verse 8 to 9 makita sab nato diri mga kaigsunan nga dunay panimalos ang Dios sa mga tao nga wala makaila kaniya ug labaw sa tanan wala sa diri dunay panimalos ang Ginoo sa wala makaila sa Dios ug wala magmasinugtanon sa maayong balita. So kumans na siya, sugo na siya Ginoo nga kinahanglan natong buhaton. Ug ang ebanghelyo sa mga kaigsunan nagkonsgilangkuban usab kinig promise, dunay promise. 2 Peter chapter 1 verse 4, promise kana mga kaigsunan usang mga saadiha nga maabot ang panahon nga doon natay panulundon. No? Panalundon nga kita makadto sa dapit nga giandam sa Ginoo sa tuwa. So, origin of the church, ang original, ang sinugdanan sa iglesia, makita nato diri from the Old Testament prophecy natuman kini sa Pentecost. Acts chapter 2 timan na nato na mga kaigsunan. Old Testament prophecy, propeta Daniel, propeta Mikyas, daghan kay mga propeta daghan kaayo nga mga propeta mga kaigsunan nga nagsulti niini. Og natuman kini diha sa Acts chapter 2. Acts chapter 2 mga kaigsunan. Og ang ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo
giwali kini sa Acts chapter 2 per sermon per merong wali ni Apostol Pedro, no, gituman niya giwali niya kini sa Acts chapter 2, no, makita usab nato diri mga kaigsuonan sa diyang pagwali niya nini, no, natuman kini diya sa Acts chapter 2. Ug kining iglesia mga kaigsuonan gibayaran usab kini, gipalit usab kini, no, dunay presyo kini, no, sa pagpalit sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang presyo niini mga kaigsuonan mao ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. So makita nato mao ra kini naginusara nga iglesia sa atong Ginoong Hesukristo nga dunay dugo. No, mao ra ni naginusara mga kaigsuonan nga gitukod nga iglesia sa atong Ginoong Hesukristo nga dunay siya dugo nga gipalit sa atong Ginoong Hesukristo. Blood of Christ ang kuanini ang iyahang gibayad para lang nga matukod kini nga iglesia. No, so tanan nga pundok sa tibok kalibutan mga kaigsuonan makita nato diha. No, wala nato dili nato makita sila ha nga ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo naa silahang gitawag nga giapil sila bayad, giapil sila palit sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. So dili ingon na kun dili exclusive lamang kini nga naa lamang diya sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo, makita nato diya sa Acts chapter 20 verse 28. No, nga makita nato diya sa Acts chapter 20 verse 28 nga ang iglesia sa Dios gibayran ug gipalit kini sa kaugalingong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ephesians chapter 5 verse 25 to 27. So kana nga mga bersikulo basahan nato na mga kaigsuonan. Ug gitubos usab kini, no? Gitubos usab kini ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, gitubos kini. Giredeem kini mga kaigsuonan. Natubos kini sa unsang pagi. Pinagi sa asa, 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19, pinagi sa bililhong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Diman na nato mga kaigsuonan, kung wala namatay ang atong Ginoong Hesukristo, kung wala siya namatay, walay katumanan ang propesiya sa daan nga tugon. O kung wala namatay ang atong Ginoong Hesukristo, wala miagas ang iyang dugo dito sa cross mga kaigsuonan, dili matukod ang iyang iglesia. Tungod kay ang dugo mga kaigsuonan sa atong Ginoong Hesukristo nga miagas dito sa cross sa Kalbaryo, mao kana niya ang iyang gitubos, gibayad ug gipalit niya sa iyang iglesia nga makita nato diri sa 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19, next chapter 1 Peter chapter 1 verse 2 to 4 ngadto sa 5. Ug tungod niya na mga kaigsuonan natuman na nabayran natubos sa atong Ginoong Hesukristo ang iglesia sa unsang pagi human siya mamatay. No? Tungod kay kinahanglan man mamatay ang nagsaad. Kinahanglan mamatay ang nagsaad mga kaigsuonan para nga matuman ang propesiya sa daan nga tugon. Tungod kay samtang buhi pa daw ang nagsaad, makita nato diha mga kaigsuonan dili matuman ang iyang mga propesiya sa daan tugon. So kinahanglan mamatay ang atong Ginoong Hesukristo, malansang siya dito sa cross para nga matuman ang propesiya sa daan nga tugon ug tungod niya na makabaton ug kaluwasan ang mga katawhan. So, makita na to gibayran sa atong Ginoong Hesukristo ang iglesia sa kanusa kini niya nabayran, no, or napalit ang iglesia mga kaigsuonan diha niya napalit sa panahon sa adlaw sa Pentecost. Acts chapter 2 Pentecost. Ug mao na makita nato mga kaigsuonan pinaagi sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Dunay mga tawo nga mga naluwas pinaagi sa pagpaminaw niini. Ug tungod niya nagibutang sila diha sa iglesia sa atong Ginoo Hesukristo. So mao kining sinugdanan sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. No? Gikan sa Old Testament nga prophecy natuman kini sa adlaw sa Pentecost in Acts chapter 2. Ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo giwali diha sa Pentecost Acts chapter 2. Ug sa diha nga gipalit ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo natuman kini sa Acts chapter 2. So Acts chapter 2 tanan ang katumanan sa buhat kapitulo 2. Ug tungod niya na sa Acts chapter 2 mga kaigsuonan dunay mga tawo nga naminaw sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. First sermon ni Apostol Pedro. Pero merong pagwali, 3,000 ka mga tawo na bautismuhan, naluwas sila ug asa sila karon, gibutang sila diha sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. So ingon na ang pagtan-aw kung unsa ang sinugdanan sa iglesia mga kaigsuonan. Sinugdanan, origin of the Church of Christ. Unsa sinugdanan? Propesiya, gikan sa prophecy, composition, purchase price. Ang tanan ini nga katumanan diha sa Acts chapter 2. Buhat kapitulo 2,
O sa Acts chapter 2 mga kaigsunan, diha nagsugod ang iglesia sa atong Ginoong Kristo nga mao ang Church of Christ. No diha tanan. From prophecy in the Old Testament hangtod nga natuman kini sa Acts chapter 2 ug niresulta kini mga kaigsunan ug usa ka iglesia sa atong Ginoong Hesus Kristo. So daghang salamat no sa atong maayong pagpaminaw nining orasa sa mga pulong sa Dios. Ginaot ko nga dunay nakatunan no sa mga pagtulunan o nakahatag ka na itong dasig nining orasa mga kaigsunan sa pagtuki sa kamaturan nga naisulat sa balaan nga kasulatan. Balikon ko, happy Sunday sa atong tanan nga nagapaminaw karon si Sister Corazon Liawan, si Lula. No, Sister Corazon Liawan, Lula na ko ni. Amen. God bless the ministry out there. Thank you. Sa pag-view ni nga orasa, pagtanaw sa Facebook Live sa akong pagwali, o kang Angela sa akong asawa, o kang Sister Brother Delipin Salaway. No? So, happy Sunday sa tanan, o labaw sa tanan, kang Sister Joy Nasilia from Bahrain. Good morning. So, may kinakamatado siya sa'yo para nakapaminaw siya sa pulong sa Ginoo. Kita-kita tayo niya sa itong Zoom service, Sister Joy Nasela. So, thank you kayo sa tanan, nagapaminaw nining orasa, ang Ginoo panalangin kanatong tanan. God bless us all og happy Sunday sa atong tanan. Sunod na po nga Sunday mga